Una sa tanan, maayong buntag. Kabalo mangyud ta mga igsuon, karon ni simba ta. Ang Ginoo kanunay nang nagsabuwag sa iyang pulong diri sa atong kinabuhi. Mao na ang liso nga gipasabot sa ebanghelyo. Kada dungog nato sa pulong sa Dios, gisabuwagan ta anang liso gikan mismo sa Ginoo. Ang kasagara nga pamalandong basta ebanghelyo kini papilion ta. Mao nay kasagara, di ba? Unsa ta nga klase nga yuta? Kita batong unang yuta, ikaduha, ikatulo, ikaupat. Pero actually ato ning klaruhon mga igsuon. Actually dili ta angay mamili. Ayaw pamili. Gustuhon manimo o dili, whether you like it or not. Kining upat ka yuta naa ni nato. Di ta angay mamili. Kay naay mga gutlo sa atong kinabuhi nga nasinati nato ning unang yuta, ikaduhang yuta, ikatulo nga yuta o ikaupat. So ang atong buhaton, dili ta mamili, atong tan-awon kanus-a nato na nasinati. Mas maayo nang ma-identify nato nga kanus-a man ako ni nasinati ning akong pagkaunang yuta. Sige, atong buhaton, sige, magsugod tas unang yuta. Ag mga liso nga natagak gisabuwag sa agianan. Palihog kog tan-aw sa kaugalingon. Kanus-a ng panahuna nga dali ratang natintal. Kay ang yawa maayo ra bagyud manintal. Tagaan ra bagyud tag kanang tintal nga maglisod tag balibad. Haskag yung lamia. Mo nang kasagara ang yawa malampuson gyud sa ilang pagtintal, kay ang ilang pamaagi didto mangyud ta sa lami. Didto ilang target. So kanus-a man na basin karon. Presently gastruggle ta og usa ka tentasyon nga maglisod tag balibad kay haskag yung lamia. So kanus-a man na ta nahimong unang yuta. Dali rang matintal, dali rang madala sa nindot nga mga tentasyon sa yawa. That's number 1. Kanus-a man na basin karon. Number 2, yuta nga gahi, tig-a. Ang pangutana, kanus-a pod nga nahimo tang tig-a o gahi, dili ta maminaw, di ta gustong magbag-o, di ta gustong koreksyonan, kay ato yung gipatigbabaw ng atong garbo nga maorbag yun na yawa-yawa sa tanan. Kanang garbo, maunay magpugong nato nga magbag-o. Kay di man ta maminaw koreksyonan, kay taas kay tagarbo. Di ta maminaw, kita pahinuoy masuko. Kanus-a man na. Kanang panahon nga tig-a kay tagkasing-kasing nga di gyud maminaw. Gahi gyud kaayo. Basin karon, gakahitabo na nato. Basin karon, dili na past, basin present moment na. Number 3, katuning yuta nga mabaw. Ang pangutana para sa number 3, kanus-a man pud ning nga kita nahimong mabaw, sigig simba pero reklamador sa kinabuhi. Kay pag-abot sa problema, tungod kay mabaw ang pagtuo og pag-ila sa Ginoo, dali ra kaing mo reklamo, dali ra kaing manegatibong una-una. Sige na daig ingon, pait kayong kinabuhi, pait, way nada, way lami. Kaya daghang problema. Sige matakog simba, nangalagad pag iko diri sa parokya, pero manong naamang ko aning problema ha, nganong naamang ko aning sakita. Surrender dayon, na mga panahon nga naingon anak pud ta. Ako, muisagi ko sa akong kamot, kay bisag pari ko, na mga panahon nga mangutana ko sa Ginoo, ngano man Lord,
nga matinud-anon man ta akong nangalagad ngunong naamang ko aning problema ha. Way exempted. Naataan ni tanan ug ikaupat nga yuta maayong yuta. Congratulations kabalo ko nga kada usa nato naapud ta aning maayong yuta. Nga pag-abot sa mga tintal wa ta nagpadala. Pag-abot sa mga koreksyon naminaw ta o pag-abot sa mga problema wala ta misurrender. Congratulations.